Pullman Discovery. So, mayong adlaw mga igsuon sa Sugbo o mga kapwa Filipino around the world na ako sa Medina karon. I stayed in Zamzam Pullman Madina. Akong i-video nga tan-aw na to how long it takes to walk towards the mosque Al-Nabawi. So mao na ang entrance, duha ang exit sa Pullman, diha og diri sa pikas diha likod. Pero ang direction doon ra kay tananta sa mosque. Mulakaw lang ka pa dong diri nya kuan na ni siya, mosque na ni diri. Okay. How man hin? So, there, see, Pullman Zamzam. That's the Pullman Zamzam. Tanawa. Diri na mosque na dayon. Muni siya, bara kang nasa tubangan dito sa mosque. Nasa mong backyard. So, magsugod na taglakaw pa dong sa women's section sa mosque. Na to how long will it take to walk. Pero depende na kung paspas ka mula ka or hinay. Ako nang gutom. Gutom na ka? Sige. Yeah, kung maglakaw ka diri no, daghan kay mo approach nimo, daghan barabag mga hustler ba, mangayo tingin na sila or ayaw lang jud og trust. Don't trust anyone kay mas scam niya ka. Although it's a mosque, naalang gyapon yung mga ano mag-take advantage. So moni ang mosque Al-Nabawi, the mosque of the Prophet Muhammad, peace be upon him. So that one. So naata sa likod sa mosque really. Ang entrance kay na sa opposite dito. Nya duha ka location ang sa women dito nga side o diri nga side. So left and right. Arita sa right ang left side women kay gate number 12, 13, 14. So kaning whole mosque nani siya 42 ka gates like surround. So kani siya na imong landmark kay kanang green nga dome kay mao na siya ang old mosque. So ang kana siyang gate diha kay gate number 42. Unya musugo na dito 1, 2, 3, 4, 5 like all around. So, kung mutuyok juta pa doon dito, 42 man siya. So, counting back ato ta sa gate number 30 down to 23, kuha na siya, entrance na for women. So, see, mao na'y mosque, mao na diha dapita diha ang imam kung mag-lead of prayer. So muratag na sa likod sa mosque.
Kuan man rong orasa. What time is it? Mga alas 10. Isang oras na. Unsang oras? Alas 10, alas 10 So, andam na ni mga tao for Dohor prayer. So, kung makakita ka diyan, 38, 37. So, for men na siya diha. Magpasilong tabi ka init. See? Women. Ang mga entrances at sa kuan ni siya, ang tawag ani diri atong gilaktan kay courtyard. Dito mao na ang most area kung nagay mga akordon kung mag prayer time. Kaya di ba prayer in Al-Nabawi 1,000 hasana, like basta obligatory prayer or sunnah 1,000 hasana. Pero kung ari ka diri mag-pray, ambot lang murag dili na siya apil kay nam ka gawa sa mosque, kinala na nakasulod sa mosque. Samsam motor. See kung makakita ka, gate 37, 41. So paliyok lang ta, gate 30. So diri nga area, diri nga location sa women, mas dako ni siya nga space kay gate 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. All women entrance. So ni cover na siya dako nga area, whereas the other side, the left side, 12, 13, 14. So mas gamay-gamay. Dali ra siya mapuno. So tungod kay nam taluyo sa mosque, right side 23 to 30, left side 12 to 14. Pero kung naa ka sa atubangan, nakastay imong hotel na sa atubangan, so mabali pod siya. You can open your thing. Gawas taris din. Okay. Don't worry, I'll get you ice cream.